for the big fight. pagsuwat sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. I challenge to write your program Stagnant of Your Life. Gusto na kumatagan ug babala ang uban. I want a justice of anybody. Itago nyo sa pangalang Marites. Just call me Marites. Taga Malungon Gamay, Sarangani Province. From Malungon's Mall, Sarangani Province. Pero naanak ko sa Davao, kaya nakakuha kong subdivision sa may Susana Homes. But now I'm here in Davao City in Susana Homes Division. But I came from Sarangani Province because I just style Sukad namin nyo ko kay Boards. Din namin namuyon sa Davao. When I met and getting married with my husband Boards, we're still here in Davao City.
Kapag binahalay ni Boards, nakabaton may sa kabuk anak. We have a one sibling, Si Christine. Christine. Mapinalanggaon kaayo akong banang si Boards. My husband, Board, is very kind and a very loving person. Kung naman kayon ko sa ay, oh, Boards. That's why oh, Board. After the loving. Ang pat pinakalisod. Ang mga tagyaya. It's very hard to, find caregiver, a maid. Yes. Nani Pacquiao. May nalang kay nakuha na mo si Nene. Yes. I get Nene. Okay ra pod kay 18 naman pod siya. Nene is 18 years old. Very physically fit, very hard, and very sexy. Siya ang tigbantay sa bata ug tigatiman sa balay. Nene is always like a dog. He's always singing. Apando landay. Sukad gikuha na ko si Nene dito na nagsugod. Ang gapnod sa kong kinabuhi. But you know, Dolanday, when we get Nene, and this is the story of the stagnant of my life. Okay, Nene. And this is Ang naitabo. what happened. Ay. Ate. Alis agad, be? Ito man. Oh, ganun nabuak maning ko anak to, stove. Ay, ako talati kay ako na. Nabi ako dito sa garden ko kay bawaan na. Ha? Ikaw may tigluto niya, wala ka kabalo, grabe po oy. Ay, kato siguro pagluto na ko anak te. Wa pa pagluto na ko te. Okay pa man na niya. Ako man ang luto na. Kainit siguro natin na buwan mo na buwak te kay. Dapat biya kay ko nang hagbas biya ko dun sa luyot te kay nakanakayog. Kuhaan dito, tangan-tangan dito. Katong sampinit sa luyot eh. Siguro na magulbol din na si Kuya. Naman nagdili ko kapang hagmas. Grabe po ko'y pag-amping pod. Kuhaan bitaw natin si Heidi bitaw nagwala natin. Kinsa man dyan, pagtarong ba? Eh, si Heidi, kabalo ka ng Heidi mo. Taka-taka nagsulod diri niya. Si kuri-kuri gwa mo. Balo biya ka pataka lang luto. Kanya wala po din yung badlo nga. Wala po kay mingon man siya nga. Paluto ako diri ha kay walay gastog dito sa wala na dahil like ko dito LPG sa ilang kuan kay sige naglakaw na yung amo daw. Naistorya mo na ako na. Ay, ako la istoryati. Istorya ha, bantay lang. Istoryahi.
Nene! Ay, ate! Alis na, good ba? Alis Tawag na. ka ni mga diyo, nag-text-text pa kayo. Napagay ko kitawagan dito. Alisa mo, alisa ba? Saman. Asa naman mga dilata? Asa naman kung bakong gipang grocery? Ang saman, katong sa totong fruit cocktails ni mo? Oh, apil to! Ang sa katong? Sa ipagita ni mo katong? Pati mga noodles! Katong fruit sa to? Basta! Isulti ba? Asa na ba? Isulti, kaya di ka masulti. Hindi ko masulti rin. Asa na ang fruit cocktail? Fruit cocktail? Okay. Ano fruit cocktail kay Kuhan? Gikuha dito sa Vikas. Ikuha ka ID kay. Wala man na loy. Utang niya ti kay. Wala man na kaol kay. Ang yang amo niya kay magsikidugay kay mo na yang amo. Na mga ato-ato pila nilo lagyo kay magsibiyahe mana. Kay Nahurot, Jod! Katagan na to! oh. Luwi na ko kay sa ID ti kay. Wala na. Mangayo kay na siya sa kuha direk pangkuan pangpatanggal sa bugas kay gibugas na ko na. Gani. Kanang nini! Posible kay na ba? Kay gahapon na di ako nag-grocery. Tapos nahurot na niya count tanan? Ate, ikaw ba? Kung hindi ba ka buto sa kuha, ate? Buto na ba? Mas kasi ang tuwa. Sorry, so asa naman? Ang soriso kay... Kung ama to sa... Gitangag sa iro. Gayot iba kay... Igurang ko... Nagkuhan ko din nun. Kana naghugas ko. Nya paguman. Gituyok na dahil sa iro. Gilipot na sa iro. Ang Ha? ano, asa na? Ay, ikaw sa iring. Away mo sila mag-ilog sila sa kwan. Sa kwan, soriso. Ano tong iring? Ako na naling hotdog. Moto, wala na nag-away. Nagawa niya palusot They're pa. ever happy. Ang sakit ng ulo ning... Ay, parang sakit yung ulo. Sunod sa kanya na, tatambala na, ha? Sa problema ni mo, darling? Kana ato ang kuan ba, Yaya? Nakakita na ka sa report card na? Tanaw nga, oh! Uy, limpyo kayo. Mao gani na! Bagsak! Mo sa ning Inji, ha? No grade! Usa di ay? Abi ko no gas, may gas. Ang bayhana ba? Wala ka nagtinarong ba? Ay, kalma lang. Siya makalma. Ako kay tagas ko sa iyo niya. Uy, grado? Natin na istoryahan, kabalo. Ginahanglan kay ko ga, pampawas ko ba? Nene! Nene! Dali lang daw ang ate. Ha? Kung sa ate, kabalo ka. Napakong ka istorya diri ba? Alin ako, Deribe? Pagdali ba? Pagdali! Asa mong ka ate? Uy, Uy, bukay short. Alis diri, Bi, ali. Bukay kang short. Lingkod sana, God, be, lingkod. kaman ate. Uy. May kuya, namalay ka na kas kung bilahan na gigla kaya. Alay ka naman na ako sa kunguluhan doon sa bangka. Alis ko siya, gini malugay, ni kitabangan ka ba? Nene! Ganong imuhang report card o puro bagsak? Nag-eskwela ka, wala? Uy, nag-eskwela ko, kabalo ko sa'yo kay kuno kalakaw biya ate. Ha? Puro may bagsak lagi. Ay, mo maestro, ay, may klase-klase kay sige glakaw kay sa school ba ya? Naman din siya isimba di ay kay pastor din ako. Pastor pa lang ako. Maestro. Maula
buhata ko grado sa mga klase-klase. Wala nga lugri na nakabutang niya. Kanidyo tanan, kanitanan. Kasi rin may isa rin mo. Lalo may maestro niya ate, doon ang kabuok. Dili, pagtarong na gabi. Tukang tinood ba? Nagtukan mo ko din ate, no sa daig ka. At kung una yung maestro ha, mo ato ko sa eskwelahan. Ayo, ate, ako lang istorya ni. Ingnon ako din. Dili, mo ato ko sa eskwelahan. Ate, buot magkamura ikaw may nag-eskwela. Ako may nag-eskwela, ikaw naman ka nagbayad. Nasa daig ka ate. Ang imo ate man ang pagpanarbaho dire. Lala na kay tubag na kanak ko. Hindi mo ko dati, kay mura mo ko kay saling na ko ate. Uy, grabe yung kaya ni Glig. Kuya, Barge! Hawa na ko dirasi ka paglili oh. Hindi, tulog. Teka, dili, bantay lang kaham adto ko sa eskwelahan. ayaw lagi ate. Ako lang lagi ato. Ako lagi ato dito, te. Sabi ng bitbit ya. Dala ko mga per cocktail rin, mga dilatan, mga quadri hotdog, o ganing mga Kana, sausage. kayong pagdala-dala ng product, hindi na ko na mapuslan. Sama na ko na. Bakit hindi pa na mo ni? Labi na ka ng kuwan, magsalag-salag ka. Sige ka. Ikaw pa dadaan, ikaw pa mapasok ko. Itusero sa kaayok ka. Tambay tayo dito sa... Dagat na san? Wala lang yung tambayanan di ha? Ito tatambay kay na ako'y katin si ito nga way tao dito. Ningaw kayo. Yung may eskwela sa kuy, kasampan yung kus kong ate ani, sige na kong kuan, sige na kong laag, wala naman kuy, wala naman yung grado use kong card. Siya ba kay Adrian, eh? So wala na ko ni mag-ibahal eh. Wala siya, dili man sa ingon, ana, mo gina na style ni mo ba? Mo gina na style ni Wala mo ba ba? ako ni biyahig payong para lang sabay ta. Nya karon maging anak ka. May pa din na masayro na lang ko. Ikaw pa, di ka manundok ang imong mga amigo si Ronil og si Aniboy ng mga buutan kayo ba? Ang sibutan. Ang kalainan na mo, payong-payong lang ako ay la single na lang motor. Mas dali na sila makasundo. Ay, nagugug na good ko. Alangan sa man ako pagkuhan ako sa kong eskwela ani, busir ko baluban nimo. Sige anak ka. Di unya na rin ako sa klase, pinabtik lang gud Sa tagon. pangurasa mo, Dinanggit lang ba, dinanggit? Di lagi. At isa ko, ang tirada, sama ni mo, estudyanteng gwapa. Guwapa kiday ko sa imong pamilya. Oo naman, siyempre. Adrian. Parehato nila, Ronil nga. Tirada to, mga taga-burgeran man. Ay, pagitanoy. Tara mga sa tag-burger ta. Ayun na, yung gasto patang nagdala na magkagsudan. Subba-subbaang taning hotdog o pork chop dito sa dagat. Sige, Nagdala ka nun. Oh, nagdala ko kan. Oh, dyan ako din sa silupin. Silupin nga pula. Sa muragdaan naman ganyan mo silupin nga pula. Nagyan raman ako na dihagod gisapit sa tukuan barbed wire. Gikot. Babaw mo ni silupinan eh. Ang bukira na, uy. Ano ni silupinan? Dito man ni kay, nakita man ako ni kay, may bayo dito kag kawatan o ganang hinayhay. Tara na ko naman, napisilupin. Ako na lang gidala. Ikaw ba? Gawon yung kayo ka ba? Unsa na lang yung mong kaag silupin Di niya. kagisi lang ko kagisan lang gud nato. Ikaw, tumakan ba? Pakaan lang nato ng kuan good. Kanina lang akong dalang silupin mo. Asa man na silupina na. Kanigi, nakoy nagyan nga iro na gutong-utong sa ganiya. Mak mga kayo eh. Aluoy mga akong gibulbot. Mas luod ka juga, luod juga. Sabi tong kuan ba? Dara oh. Sigba na ito ni. Isa mo ka din, hindi mo ka malipay yung nagkuyo. Bagsak sa kuan ni ba, wala ko sa tutong klase ba.
pula kaayo ko ani. Binabi, tara. Pusa na, pusa. Tara. Mo na style yun, lolo, dayan, lolo, dayan, mau na, mau ka. Imo mo kung masulon, good. Ay, isa niya kong basulon katong sikyo niya. Ikaw man ko sikyo ka, mau na nilalik Asa, ka. ganahan ka, dili. Ganahan ka nga na ako, dili. Angot, ikaw ba? Hindi mo kuha ni mo sa ligan, dahil ni mo ka ng mga lulood ni mo ba? Kaya samtang kasugba tadi ha. Sabihin na niya. Ano ba? Ayoko ka na apa. Uyo, Ano? Ganaan. Hindi mo ko sa Kita kita. sandig ta ni may arumahan ha. Ayun, diyan kinagay tunok. Bestila ni ma. Sige na lang. Isang pa ni mong libre. Isa pa. Dili tali pito gani. Naman ikot siya nga puti ng parking di ha. Isa man puti ng kutsi. Uyog-uyog man. Sabihin na. Hindi na lang, hindi pula ko sila. Buot mga bukis ko, di mo rin. Ala ka, di ka mga simula ko na, uli tayo. Uli na lang ko, ay, buka pahalok. Napaig na Oh, pakita ka, nagot yan, napaig na lang, ikaw anak ka. Nakagay, masumangil, nakasiro kay Uyab. Maugin siguro mong mga inaana, mga driver, mga sweet lover. Ha? Dahil ako dribik ko. Kukuhan kayo. Tayo ba? Mo na Isip sa mga. Kaya agis tutong ko na yung mga babae nangagit. So mga budat suni nangagi, oy. Mga liwang mangkayo. Kailan siya ko nang... Pinirampor nga po si Iyagi. Kailan siya ko ito ba? Ha? Asa man ka? Malakaw ko dito sa eskwela ni Nini. Uy, ikaw ako ba? sisihon nito. Susihan na si Susi. Kunya na wala kasi Susi. Las Pikas Barrio na dito. Dili ba? Unahin natutuwa. Di ito nagtinarong ng eskwela. Dali, ikaw ba? Ayaw ba? Kabalupya ka karoon na niya akong role nga lalaki. Mao ba? Hindi ka ganahan na. George ba? Ayaw ba? Kaya malakaw pa ko. Gusto ka patingugon ko na yung liog? George. Ayaw ba? Dali, Beo. Ayaw. Kita ka na. Oo ba? Kita ka sa Maril Kakao. Kita ka sa Oo ba? Ikaw, Tuyix, wala kayo sunod-sunod sa klase, ha? Nagbuhat ka, nagbayad man ko, sir. Ako may nagbayad, sir. Nagbuhat may hinom ka. Mau ba? Sige di, bagsak ka. Sir, ayos, sir. Pagsunod, pagbagsak na rin, manaya, sir. Ayaw ko ginganaan. Sir, gwapon lagi ka rin, sir. Mau ba? 95. Okay kayo, sir. Sige, nalakaw na dito. Ay, nakagulog-gulog eh. Sir, may buntag. Ay, may buntag. May buntag. Mura po bright din. Sir, ikaw tong... Estudyante ka, ma'am. Dini, sir, kanang mahutanan ako ba kung ikaw ba itong maestro nga pastor ni Nini? Hindi. Sa tanaw na ko sa akong class record. Kung na-enroll na mo, igunsa man mo ni Sinidya. Ha? Igunsa ni mo, bugol-bugol ka. Tabang na mo. Ninyo, yaya, waman ni sulod-sulod. Unsa? Uy, sulod-sulod! Wala igora ni pa-enroll niya, wala may suod sa klase. Bantay lang dyan na siya. Bantay lang dyan na pag-uli na ako.
Ay, sige, sir. Salamat. Dito nakakalagot na. Ayaw kong ma-stress ko kapil mo. Pildihan rin ako. Ay, ding. Uy, madam, pagkagwapa niyo mo, madam. Uy. Ano sa ba? Usap yung katinuod nga ginasulti nini sa mua nga. Nindot kay pagkariban mong hair, madam. Ano sa ba? Kaya wala. Haba ng hair. Nag-enjoy ka ba, madam? Usap man yung katinuod ni gisulti nini nga. Ikaw daw nagbuwak sa mong base. Ikaw nang huwag mga dilata, mga pagkaon. Onsa ko na! Ayay! Uy, madam! Wala man ito ako kasunod-sunod na yung balay, madam. Uy, hindi siya naman na siyang anay diri. May siya nga, ang kuno lalo na ako ang sala para di daw naman siya pahawaon. Isa? Mao nagtinuod, madam. Niya, ingon na po siya no nga. Ingno lang nga. Ako rin nagabawag sa inyong stove. Pati itong bildo sa inyong ref. Kaya ka mga fruit cocktail ni mo. Uy, wala siya ko nanguha na, madam. Uy, naman may ako dream. Nangalata mo naman ng fruit cocktail. Kakon. Taaba. Ba't na ilan dyan? Uy, ingon sa madam no nga. Kanang ako rin nung nga. Di po siya ganaan masunod ng klase. Ha? Wala rin siya na, madam. Okay, wala bitaw siya na yung unana po. Basta, madam, mauna. Wala ko sala. Wala ko sala. Ugwa ko na kong sala. Ate, na kayo makong giloto diriti, oh. Kuan yan, kinisang tinapa. Ay, sa ragod nini. Mag-istorya ta. Ay, giganahan ka ni Ting. Alisa, dire. Mag-istorya ta. Te, kasuko pong mayo, te. Wala magagawa ka ng suko, te. Alisa ba? Bisiga ang mata ni ate. Ulit na ka sa inyo, ha? Kadang joke, ate. Wala. Seryoso kay ko. Imbatihan na na yung mga sanina o layas na karon mismo. Ay, ako pala yata, ate. Kaya gusto pa kumbis ko yung lahat, eh. Kasi gusto. Tagaan ka na mag-chance pero wala ka. Ate, ayaw ko sa inuwa ko sa kanang mo, ate. Kaya gusto ka sa ko, ate. Sige na, sige na. Layas na ha, layas ha. Dinay ko. Ikaw nanguha no? Kasi, papagkakalagutan na ko sinawala. Ikaw nanguha no? Wala pili ako nang wala, di ay. Cross my feet. Padaylo ako, Gusto ate. ka maamin? Maminay mo kamot, ate. Umamin ko, oo. Uli ha, uli. Dinay ko, ayaw ko pala. Uli ba? Ayaw ko pala, malukoy ka, ayaw ko pala lihat mo pala, ate. Ayaw, ate. Basta, layas na ha. Ate, ayaw. Uy, babi. Eh, ganyan naman na naman yung pinti. Pinupo kasi. Kuya, diri na lang ko mo. Ayaw ko pa uli ako, kuya, be. Tabangi ko, kuya. Dito. Dito, day. Ay, nalalay pa pananandarning. Ay, nalalay pa. Layas na ha, layas. Dali sa ba? Kaya, ikaw, Borge, basta gusto ka mo ban. Day, uli na lang dito, day. Kaya di ko gusto masama ko na akong pamilya. Di pa pauligin ako si Nene Dolanday. Baka ako na mangukayo. Kasi maunsa po niya ang among anak. Marag din ako makasalig sa iya, ha? Muna lisod kayo mo salig kung baka akong kayo mong yaya. Ito na ko na ibala naman nagli sa sulod-sulod ng klase. Mangdamay pa siya laing tao. Yan na guyab-uyab na tigray siya o kadang payong-payong driver. Mao pa dito tinggal-ngal mo na mahurot na akong grocery.
mangita pero bahala na. Makakita rin po kong tarong ayaya kaysa musugal ko anong walay klaro. Dagan kayong salamat sa gayon nulanday. Palihog na lang kong patukar sa kong paboritong ginakantas video, Kibi. Hangtod sa sunod, inyong suwat magtatampo. Marites.